Nining atong taas nga pagbasa sa Ebanghelyo, gipahinomduman ta og importante kayo nga kamatuoran nga karong panahon na murag wa na kayo nato ni sana wa na kayo nato ba matagaig bili. Unsa maning maong kamatuoran? Bawo mo? Wa mo kakita. Ang kamatuoran nga dili gid ta mahimong malipay, dili gid ta mulambo, og dili sad ta masantos basta mobiya tas pamilya. Timan ha? Basta mobiya gani kas imong pamilya, din ajud ka malipay, din ajud ka mulambo, og di na gyud ka masantos, or all of the above. Kamuron, wa mo mobiya sa inyong pamilya. Wa mo makigbuwag sa inyong bana or sa inyong asawa. Wa mo mabisi kaayo sa inyong mga panginabuhi. Kana bang ang imog yung panginabuhi, mo gyud imong concern ba? Daghan mang paagi sa pagbiya sa pamilya. Una, mobiya ka sa pamilya physically. Physical ba? Kanang mobiya gyud ka. Din ka makita sa pamilya. Pwede sa kang mobiya sa imong pamilya mentally. Kana bang you are physically present pero mentally absent. Daghan kay ding naiguan di ba tinuod? Og mobiya kas imong pamilya emotionally. Unsa man ang emotionally? Kana bang wa mo'y tingganay kay naa kay kalagot sa imong papa, sa imong mama, or sa imo bakang igsuon. Naa tinuod ka, pero ang imong emosyon dunay alih. Dili ka maka lambing-lambing sa imong kaubas balay. Bihain mo ani na igo ron. Labing minus kaning tulo. Ma-absent man ta ani. Mobiya tas pamilya. Physically, ikaw dili pa der, naaraman ko. Mentally, oy, kana mga bata nga siging duwa sa computer, kana sang sige kag tan-aw anang TV, siging Facebook, siging YouTube, wa nay tagdanay. You are physically, bisag mangaon gani, kanang mangaon ba? Gakaon diri, di agyo diri ka sigig tulpok kaon ana. Nagani uban din agyon magkadungan og kaon kay ngano man dadon ang ang bahawan ngadto na atubangan sa TV, atubangan sa laptop, atubangan sa cellphone. Nya unsa man na? Physically present, mentally absent. Ayun na. Nya dayon emotionally. Kana bang bisag magkabag-id pang inyong abaga pero wa lang gyapoy tingganay. Naamo na. Huwag mo na inahitabo dire. Kani di ang maguwang og manghod, doon na ni sila'y kalagot sa usag-usa. Ang manghod, wa kauyon sa maguwang, mautong nangayo na sa siyang bahin, kay mubiya siya, kay ang maguwang medyo may pagka-istrikto, kay ang manghod tapulanon man Nya ang maguwang, wa magi siya magsupak-supak siyang papa. So ang maguwang, magsiginig diktar sa manghod, wa biya ni mo'y ayo Ngatus uma, so di ko mato. Wa ni mo'y ayo siya, may magwa ko'y katungod din siya, katungod good taon, ubang kamtabang, sige siguro di sila glalis, motong ningon ang mangod, pakita na ko ninyo, inusara kong puyo, pakita na ko nga, ako gi mo palambo, motong ayo sa siyang bahin, lakaw siya, nya nilambo ang mangod, paglakaw niya, nilambo, oy, naabot siya dito sa babuyan, ang baboy mukaon gud siya sa kanang ilawog sa baboy, di siya hatagan, mas may pang baboy lawgan pa, di ba? Karon daghan man kay mga tawo galakaw-lakaw di askilid, may pang inyong iro kay dumdomon pagkaon, inyong baboy dumdomog kaon, dili gyud ipapasmo, pero daghan kay dihang nangapasmo ang mga tawo galakaw-lakaw sa daan nga wa gid ta magpakabana. Apil na ning nagwali. Nang nakaingon siya, pagkadaghanas pagkaon sa akong amahan, ang iyang mga sinuhulan wa gyud gutom. Mao tong mauli na lang siya, magpasuhol na lang siya siyang papa.
mo to iyang realization kay wa namang yun. Guba mang yun. Ang maguwang sad nga duna sad siya gitawag og emotional absence sa pamilya. Pag uli na niya, kita siya nga sadya man. Pagkahibaw niya nga ang manghod giihawan sa pinatambok nga nating baka, din asyam sod, 14 niyang lagutas iyang papa, wa mag-isa mo ilay sa kanang imong anak. Wa siya mingon akong igsuon, kanang akong igsuon, arang-arang na lang unta bisag nasuko. Niingon unta kanang akong igsuon. Oy, ang gisulti kanang imong anak nga nag-usik-usik. Ana. Kamo dili mo mingon ana sa inyong bana kamo mga asawa. Atimanan ang anak nimo. Hainam tong anak nimo. Atuan ang anak nimo dito. Liwat sa na nimong buanga kada. Dili mo mingon ana. Atuan ang anak nimo. Oh, ana. Di naman nun mo angkon nga purtin yung pasingot ana para mo gawas lang ng naa. Kamo man gyud tong duha gatabang ana. Nya karon ina atuan ang anak nimo. Tungod sa atong kabuang. Nya mao na gani naagan ini present gan ining tulo. Physical absence, mental absence ug emotional absence dihas pamilya. Labi na gyud magdungan ning tulo. Wa na gyud kalipay ang usa ka tawo. Mao na ang amahan dinhi sa atong ebanghelyo nagsimbolo ni siya sa amahan nato sa langit. Kanunay gid siya nga physically present. Matod pa ni Kristo, uban ko kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusas kalibutan. Ang ato sang amahan emotionally present, maluoy gid siya nato. Ang satoy atong tubag diri sa Salmo. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Daan pagyud ko. Unya, nituo mo ana nga ang Ginoo maayo ug maluluyon. Kamong ni aron dinhi mga ginikanan, kamo man murag matawag na tog amahan sa pamilya, maluoy mo tanan ninyong anak. Nya maayo mo tinagdan ngadto nilang tanan. Labi na gyud tong mga bisyoso kayo katong manuyupay nga nimong anak kanang nisuyop, maayo pa ka, maluluyon pa kaniya. Oy, tubag. Onya, kamong mga ginikanan, maluoy mo sa inyong mga umagad. Labi na itong mga kusog ay manglibak ninyo. Kadtong nidaog-daog sa inyong anak, maluoy pa mo. Inyong anak nga babae, nang lagom in taon dire, kay gitamparos, maluoy pa mo. Nya maayo pa mo tinagdan ang inyong umagad. Oh, tubag. Part ba na sa imong pamilya? Part man sa imong pamilya god. Oy, daghan kay nato nga wa na maigo ani, pero ang amahan nagpakita gid siya unsa man gid ining ginikanan. Ang ginikanan di ay mao gid ay tighipos, tig-atiman sa iyang mga anak. Ang papa wa mosalikway sa manghod nga buangon kay tanan, mibiya niya, iya hinuong gikaluy-an og maayo gipistahan pa. Wa sad siya moingon sa maguwang ka, wa ba nimoy ayoy? Di man gidawat ginan ako, ikaw di man nung kamudawat. Wa sad, iya gyapong gialam-alaman. Doon na siya'y pamaagi sa paghigugma sa matag klase sa iyang anak. Muna ang Ginoo loves us specifically. Gitagsa-tagsa kita niyag higugma. Doon na siya paagi paghigugma nako, nasa siya paagi paghigugma ninyo, matag-usa ninyo. Muna ang Ginoo gugma gyud. Sige kano, lingi ako no na imong tupad. Pangutan siya nga. Nahigugma kas Ginoo. Ingna ko. Tanawa di ba wa gyud mulingi nimo. Anya sunod. Pangutan siya. Ang kana imong tupad ba pangutan mahigugma kas mga bisyoso. Pag maingon gani na, of course, siguro higugma koy. Ina, congratulations, liwat kas Ginoo. Matod pa sa atong kaning sa tigisaysay diri sa atong kaning kuan, kining atong unang pagbasa.
usa kini kapag-ampo nga naghangyo ang propeta nga maghimo unta ang Ginoo og milagro aron sila mahimo yung malambuon. Pag-abot na ni Kristo, dili na milagro ang iyang gipangayo. Sa iyang pasumbingay dinhi sa atong ebanghelyo, mura bag iyang giingon ay pangayog milagro ngano gud taong mangay kag milagro? Pag hinulsolas imo mga sala, di na nakinahanglang milagrohan pa ng paghinulsol og sala. Ug ang atong sala mao nay makapabuwag natos Ginoo. Unya, pag hinulsol, balik sa Ginoo. Simple ra kayo. Di sa ka pwedeng mobalik sa Ginoo nga magdas imong sala. Mao bitaw na kamong mga nagpuyo-puyo, ayaw mo pangalawat. Ayaw pangalawat ba nga kanang sakramental? Kuan lang, spiritual communion lang. Na masay nangalawat nga gapuyo-puyo di ay nagsigi di ay maintain sa kabit. Unya mga lawat. Nganong mga lawat magkagamintin magkagkabit? Di ba? Sala man na siya. So balik sa Ginoo, biyai ang sala, ya balik sa Ginoo, sama atong iyang anak. Di man pwede nga mobalik sa siyang papa niya, sige gyapon siya atong kahilayan. Di siya mabalik siyang papa nya kita ato sa ning timan-an, ya istorya po ni sa inyong mga kaigsuonan. Na gani kay gimintin nga sala, ayaw pangalawat, sama nang gadumot ka, naa karoy wa tinggi. Wa nimo tingogi ba? Nya ni desisyon jud ka nga mga matay na lang mo, di jud ka mo tingog niya. Ayaw pangalawat. Ngano man? Di man ka angayang mga lawat kay gihigugma man tos Ginoo tong imong gidumtan. Nya unsaon man nimo pagdawat ang Ginoo nga imo man siyang gidumtan pinaagis pagdumot nimo atong imong isigkatawo. Imo siyang kalawaton unya imo ditong dumtan ang iyang gihigugma, buangon ka. Di ba? Nya unsaon pagpangalawat kung nagbintin kag kabit nga kanang kabit-kabit iya man nasiyawa. Lisod kay mo nga Lord, I accept you, unya adto ko makigduwa siyawa. Di gyapon pwede. Nya napakaroy mga lawat. Basig hasta pare, di na mo kalawat, ha? Depende na ninyo. Depende sa nanako. Karon panahon man gyros Kwaresma, mahinulsol ta. Ato na ning nindoton ang atong relasyon sa Ginoo. Nya human ana mahimo din tang malipayon, malambuon og balaan sa atong kinabuhi. Ang Ginoo mo'y mubuhat ana, pero ato ang desisyon. Ayaw gyud biya sa pamilya. Likay ang physical sa tungod sa mental og spiritual departures. Likay gid na mahimo jud kang tinuod nga malipayon. Sige, manindog na ta.